Inani ang ilaang sitwasyon o kahimtang. Para sila makatindog, muaginod pa siya moduol sa lubi, mosandig para makabarog og makatindog. Og human sa iya ang pagtindog, mobalik pa jud intawon siya dire para makabalik og lingkod. So inani kalisod ang ilaang kahimtang. So usahay mga katimti na bangay nga moreklamo ta sa ato ang kaugalingon, sa ato ang kalisod na kaayo, pero wala na to damha nga naa pa jud mga tawo nga mas naglisod og naningkamot pagaliin tawon nga mabuhi. Sama anilang kahimtang, saludo kay ko ninyo ya, bisan unsa ka lisod sa inyo ang sitwasyon, pero naningkamot gihapon mo pag uma para makakaon og wala nagsalig sa ubang tawo. Saludo kay ko ninyo. Thank you and God bless. Mga katimti na bangay sa inyo ang pagtabang og ato ang paghiusa. Kaysa dugay nilang gipangandoy og giampo sa Ginoo.